Apple Suico, and this is our negosyo. My name is Lolong. And I'm Fresha, and this is our negosyo. Welcome to Didang's Delicious Masarial. Welcome to Lolo's Pastries and Delicacies. I'm Apple Suico. I'm a MassCom graduate, and I manage Didang's Delicious Masarial. Didang sang name kay mo ni ang angga nickname sa ako ang lola, Juliana Perez Suico. So, iyang giname after sa iyang iyang nickname Didang. So, before, yan yung original recipe ha. Ang main ingredient kid ani is peanut and sugar. So, nana siya yung milk sad kanang kung order mo kanang special na siya with milk. Ang tawag sa uban ana kay kuan man siya, smooth cookie. Masarial, masa nga tinuod kay masarial ana. Sa una ila ning gitawag og maharial. Pero ako kabaw nga nung karon kay siguro kanang literally masa una giilisan siya og masarial. Buhat sa masarial kay ang unahon magbutang og usa ka sako nga mani sa baril niya, butangan siya initubig pa kuano siya mga 5 minutes dayon kanang isluton di siya ibutang sa galingan, butangan siya sudas aron mo i-blower siya aron mo lagpot ang iyang panit paton niguman og hagpat mao dayon to siyang kislan kanang hugasan dayon lungagon niguman og lungag ana dayon sa galingon dayon siya niguman og galing i-mix butangan siya og ingredients nga sugar dayon lutuon dito din sa mixer niguman sa mixer mato siyang haunon ibutang dito sa duwang dayon inigbatil ari din sa lamisa sunod inigabot sa lamisa mano-mano na siya nga flattening. Dayon, iniguman sa flattening, mo na siyang ligson. Saan na siya? Ana, itong roll ba? Mga ito na ligson. Sa una, kanang sakit gud siya, dili siya makumo. Pero maanad na, okay ra, wala na gibati. Iniguman, mo na siyang tabaso na siya. Depende sa sizes nga buhaton. Kini nga sizes. Mo na siya, depende nga sizes. Niguman, ready for packaging. Sa mga 3 sizes. Mauni siya ang mga sizes special, XL ug small. Ang special kuan man ni siya man ni siyang with belt na itatak Dulce de Mandawi. Original nga gigamit sa pagputos aning masarial kay dahon sa saging nga ilukdo dai ni sa akong lola nga ibaligya niya sa iyang mga silingan pa to. Kana gani imuhang mga silingan ra ang kuan sa akong lola, murag rich lang niya ba.
So naganahan, so nagbalik-balik na to nga naimo order, naimo kuan. Ang gipasa na namatay akong lola. So iyang gipasa sa ako ang lola, siyang anak nga si Gerarda Perez Suico nga ang iyahasang nickname kay Dading. So siya na ang murag sa iyang generation na naman ang malls, ang kuan. So iyang gi-market sa mga malls, iyang giusab ang packaging nga papel og kanang stamp tamla ana. So mo to nga ni-evolve siya kay since original man ta kita pa naa sa market niya ang pagtimpla pod sa ato ang produkto kay lami sad gyud kaayo. Mao to nga ang mga balikbayans kanang mga turista mo'y gipangita kay mahimo naman siya og kanang like taga Cebu ka nya kanang naa kay family sa Manila or sa National, so padadaan nila mo ilang ipasalubong. So mao to nga na noon siya nya nagpangita na gyud ang mga tao, especially if taga Mandawi gyud ka. Majority sa among mga gisuplayan kay ang seaports, airports, malls o kana ganing mga naay mga stalls sa malls, kana mga small business pod naghandle og mga small businesses and pasalubong centers. My name is Arnolfo Owano Endico. I am the General Manager of AMF General Merchandise and Bake Shop. Ang brand nga among gina-produce, among gitatakan og Lolongs. Lolongs, kamao na siya nga akong nickname. So Lolongs tanan na mga brand. All biscuits is branded as Lolongs. And then after reaching the age of 40, over 40, I decided to quit, to resign, and start my own business. Sugod pa lang mi og gamay pa kayo mga sliced bread pa mong sugdan sa una. And then I found later that there was a strong demand for kai-kai based on the feedback of our customers. So I tried my best to find a formula. Trial and error. Talagang hardship talaga. Hardship, trial and error. Okay, dili nimo madiretso kuha ang perfect nga kombinasyon sa test, sa iyang pagka-crunchy. It took me a while for me to finally find the perfect combination. Siguro after six months, I was able to find the test that is now. Ang kai-kai, mao ni siya ang native product na to din sa Cebu. Because din hiya magini nagsugod sa to. This is a native of Cebu. Lami gyud ni siyang inuntang nga kaunon, lami para snacks, lami para isagol mo kape. Yeah. Once tasted, always wanted. And then it's very gooey, very crunchy. Process una i-prepare nimo itong mga ingredients. Na siya ay baking, na ay carbonato, na ay skim milk, flour, sugar, salt, etc. Pagkaman nimo og mix, isod nimo sa mixer. Then after that, i-dough na sa baker. I-dough niya sa roller. Once mapurma na to niyang dough, flatten nga dough, doon ay kanang gitawag og panser para
para mautoy i-punch niya sa kaykay para maporma tong circle. After that procedure, ibutang dito sa iyang plancha, sudlanan, para na dito sa oven. Nya lutoon ang biskwit nimo dito for about 30 minutes. Nya after that, kuhaon nimo ang biskwit, nya isod nimo og sudlanan. Nya pabuglawon to nimo. After cooling, pwede na to nimo siya isod dito sa, pwede na nimo latikon. Nya ang latik, ang composition sa latik is glucose. Muna siya syrup from sugarcane. Nya donay sugar. Nya little water. Inaghaon nimo gikas kawa, ibutang nimo ang kaykay dito sa basin. Nya dito sa basin mag-scattered ka, mag-distribute ka dito og crushed nga peanuts. Mao to imong i-flooring. Then pagkahuman doon ay someone will stir the kaykay inside the basin. Nya ang usasan mo mo sprinkle mo sprinkle sa katuang crushed peanuts. Then after that to the packing area na. This is a very tedious work. A long process. Kuti siya, in the sense, kakaduha siya luto. Kaduha siya mo undergo cooking. First, ang biskwit, lutoon mo sa oven. Then second, ato na po dito sa kawa. Cooking lang gihapon. So unlike all other biscuits wherein there's only one process, sa oven lang. Sa iyang biskwit, para ma-achieve nimo ang iyang pagka-crunchy, kinahanglan og kontrolon nimo ang iyang temperature. Di kayo sa sobra kainit, di kayo sa sobra ka kuan, sobra ka cold. Amo ning gitry og market sa mga different areas like Bohol, Itome, Leyte, even parts sa Mindanao, just to test the market kung muklik bagid siya, doon na bagid demand. So I found out that there was really a real market for this kaykay biscuit, because this is one of the best delicacies in Cebu. So, ma-enjoy gud ka, hinakaon nimo. Bisan ako gani ang ang hopya, i-mix na nimo. Kuha kang mga ingredients, i-mix nimo dito sa basin. Then after mixing into the basin, imong ibutang dito sa mixer para maayo siya pagka-mix. Duha man na siya ka, ang hopya, duha na siya ka ang imong prosesyon, ang iyang unod ug ang panit. So after nimo ma-process ang unod, kanang ube, i-unload to nimo gikan sa mixer, imong ibutang sa table. And then, ang sunod nimo nga i-process, ang iyan na sa nga katong iyang covering, iyang panet. So, isod gapon, the same nga procedure. So, di mo sa basin, with mga different ingredients, and then put inside into the mixer for mixing. And after that, i-dough nimo. Ang nagka-diferensya sa iyang palaman o katong sa iyang covering, ang iyang palaman is di na nimo i-dough. Ang covering, may imutang kinahanglan nimo gido nimo sa roller. So after putting into the roller, imong ido siya, flatten nimo ando. Kanya kuhaon nimo gikan sa roller, butangan na sa to nimo another nga palaman ang iyang panit, parang special ang result sa imong hopya. Actually, ang among gi-produce karon is 12 ka klase nga mga biscuits. Like otap, azucarada, pinisi, toasted, patatas, rolling, bayan, piyaya, etc. Aside sa Masarial, we also have Didang's Otap and Didang's Rosquillos. I think sa tanan usami sa pinakadako nga naigo sa pandemic kay
tourist magud ang amo ang market. Yes, tourist and even local to international tourists kana. So, na-close man gid ta for quite a time. Affected gid kayo. Before pandemic, daghan gid kayo nga more than siguro 1,000 kilos of peanuts. More and more pagid na siya, but karon ang ako ang since ako may nipuli ako management man ang nipuli right after pandemic, gamay na lang kayo na kuan gid siya like from 1,500 kilos ang range to 300 to 400 kilos a day na lang siya. Before pandemic, we tend to produce 10 to 20,000 pieces per day. Karon nga naanay pandemic, napay pandemic, we only produce 2 to 3,000 per day na lang. Crucial kayo ang hitabo sa company kay we have to tell our staff nga skeletal lang sa ang uban kay papahawayon lang sa gyud kay tungod gid sa demand dili gid kaayo siya kusog, dili gid siya kusog. So moto nga para makatabang mi nga karon nga nigbalik-balik na ang tao, hinay-hinay na sad namo silang gitawagan. Despite of the challenges brought to us by the pandemic, naka-receive me good news nga na-awardan me sa Mandaue City Government o Tatak Mandawihanon. Last year pud pag dawat nako sa award, sa company sa award, kanang it celebrated sa iyahang ika-108th year as Didang's Delicious Masarial. Challenges, this is very common, no? To all business people, because this happens to all of us, we are in business. One is, doon na mga lockdown. So, if you are into distribution business like us, dili na may kasod sa area, kay di naman may pasod doon. So, sana siya sa mga challenges. Second, wapog kayo people are having a hard time to buy because of the situation of the economy, you know. They do not have money to buy. Nagsalig lang sila sa mga assistance from the government. So mauna katurag yung mga mga essential ra gyud sa rice. Nahunong mi for a while. Okay, wa man joy movement atong panahon na. Hipos man yun. So, siguro after 3 months tingali to, after 3 months, we resume. There's no other choice. You have to find ways and means to survive. So, apektado yun. That's the reason why my daughter initiated to look for a new type of outlets. So just this year, I decided earlier this year, last January, I decided to stop muna sa ako ang field as a marketing person, helping out the hospital, my hotel employers, to help out my dad in his business. Lolong's Pastries and Delicacies actually has been in the food industry since 1999. The first years of our operations actually were made here in our humble home, and luckily in the year, with God's grace, we were able to expand the business in 2009 and eventually also expand and widen our coverage of deliveries. So, just this April of this year, since I resigned from my work, I decided to help out my dad and to rebrand the business, since it's already quite a long time na we have been using the same look. So I shared my skills. I used my marketing skills instead of helping out other employers to help out my dad in rebranding the business. When we created the new look of the brand, our target market na gyud ang goal was to really reach out to the Class A and Class B market. So since before, when my dad really managed the business,
business. Ang target market yun sa business was really the sari-sari stores, more on retail stores, and then mga wholesale areas po. So basically, we're reaching out the class C and D market during my dad's sa rin sa business. So when I already took over last April, I really had in mind to reach class A and B, and most especially unta the tourists and the travelers. So we're really branding Lolong's Pastries and Delicacies as a pasalubong item for visitors of Cebu. I don't believe na you're an entrepreneur nga indutan niya life. Oy, no, it's hard. Business is not easy, no? It's hard, especially when you are following a task by also your family member. Kaya this business is a family business. So, anxiety, gawas kita nan, anxiety, depression, lack of self-confidence, mugawas kinatanan, negativity tanan. But you have to stand still and be strong, that you have to manage it the way you wanted to manage it. You know, you can't just tell your people or tell your staff, I don't want to manage this anymore. I'm tired. You don't have the right to be tired. So you have to focus lang yun, focus, and always pray. Wala ra, Ginoo ra gin natong saligan sa tanan, especially this time of pandemic, nga kita gid tanan hagba gid, walay mapili mapa-successful entrepreneur pa na din ha, or bisag kinsa hagba gid tanan. So you just have to believe in yourself and that you can do it. It's not easy. It's not like if you are into working in a certain company, wherein you are just you just have to work according to what is required from you. But in business, it's totally a different thing. Okay, it needs a lot of work, hard work, hardships, patience, yeah, a lot of determination to succeed, and then initiatives. You need to be initiative also for you to stay healthy in the business.